ko na sa Ginoo, mayong buntag na itong tanan. Salamat sa Ginoo tungod kay niya kakaron o nakauban sa ato ang panagdaig. O karon mao ang adlaw mga igsoon sa balaang panihapon gitigom kita aron nga ato ang sawhan mga igsoon ang bililhon nga paghandom sa kaluwasan nga gihatag ni Jesus kanato 2000 na katuig ang milabay. Mga igsoon, ato na bang nabati ang kahingawa or ang ka-excitement nga ang mga katawhan karon busy ang ilang mga physical na lawas, physical na ilang pong mga panghuna-huna kung kinsa ang ilahang butaran sa umaabot na eleksyon. Di ba? So pila na lang kaadlaw, maabot na lang, ang usa na lang ka Domingo at ipaabot mga igsoon. O naghinam-hinam na ta. Amen? So, kanang mga panghinam-hinam mga igsoon, kana sila lumalabay ra na. Pag-abot niya sa eleksyon o mag-eleksyon, nahiuban magmahay na nganong gibutaran man ako ni siya. Di ba? Pero mga igsoon, ang atong kumpanya dili pang kalibutan. Dili kalibutan hon. Kung sila kanunay o maabtikon sa pagpangampanya silahang mga kandidato, apan dinhi sa espirituhanon ang atong kandidato walay lain kundi si Jesus. Kung si Jesus mao'y tag-iya sa kingharian o mao'y usab ang ato ang pamalandungan mga igsoon kung paano nato mabuntog ang gahom nga naa ning kalibutan. Pero atong hinumduman nga ang pulong sa Ginoo nag-ingon ang espiritu nga naa kanimo mas dako sa espiritu nga naa ning kalibutan. Busa sa imong paglingkod diha karon mga igsoon, bulay-bulaya pag-ayo tungod kay ako kamo dad-on sa uluhan sa atong mensahe nga nag-uluhan the power of the Lord's Supper. Okay? Unsa ning power? Gahom sa balaang panihapon mga igsoon. Doon na ba'y gahom? Amen? Hallelujah? Kung wala ni nahitabo kining balaang panihapon mga igsoon, dili mahitabo ang pagkamatay. Dili mahitabo ang pagpalansa. Dili pon mahitabo ang pagkabanhaw. Labaw sa tanan, di pon mahitabo ang pagbalik sa atong manunubos nga si Ginoong Hesus. Dahil sanglit atong mga nabasa ang pulong sa Ginoo gikan sa verse 23 hangtod sa verse 26 sa 1 Corinthians chapter 11. Ang historya ani mga igsoon mao ni ang katapusang panagtigom sa mga disipulo kauban si Jesus Christ. O mo ni mga igsoon nga gibili ni Kristo sa matag iglesia, dili tong building, dili tong dapit nga ilang gitiguman, kundi ikaw o ako nga midawat sa pagkamaayo sa Ginoo. Usa kini kapag hinumdum sa matag usa kanato aron nga ikaw pukawon sa imuhang pagpangalangad sa Ginoo. Unsa man ning pukawon? That means natulog ang usa ka tawo nga natulog kinahanglan pukawon tingali nganong gipukaw tungod kay dunay emergency nga nahitabo. Di ba? So dunay emergency nga nahitabo, siyempre pukawon para nga pahibalon. So kani karon ipahibalon ta sa pulong sa Ginoo tungod kay nasayod tang tanan nga sunod sa itong mga kasing-kasing uhaw ta. Amen. Muna naa karon dinhi mga igsoon. Uhaw ta sa presensya sa Ginoo, that's why kung giuhaw ta sa presensya sa Ginoo, kinahanglan tang tubilan. Kinahanglan mapuno ang atong kumpa mga igsoon sa kaluwasan aron nga sa pagbalik sa atong manunubos nga si Ginoong Hesus, mahimong equip ta. Mahimong handa ta sa mga sakuna nga posibleng mohitabo sa atong maginabuhi. Muna ningon si Apostol Paul sa verse 23. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulon-an nga akong gitunlo. Take note, gitunlo ni Apostol Paul sa mga katawhan, sa tanang mga iglesia o sa tanang mga magtotoo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudhian, mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan og niingon. Mao kini ang akong lawas na alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Meaning, gibili na ni Jesus Christ kining mga buluhaton. Dili lamang pagtulunan, kundi mga buluhaton. Okay? Tungod kay pagkayab before si Jesus Christ,
gibanhaw, before siya mikayab mga igsoon dito sa kanahitasan, nakita nato ang iyang pag-antos o ang iyang paghunahuna nimo ug nako aron nga magpabilintang matinud-anon sa Ginoo. Ngunit pinaka-importante kay nganuman ang importante para nato mga igsoon dili importante para sa Dios. Abalo mo ngano, tungod kining atong lawas biyaan ra ni nato. Kining atong lawas nga manugta biyaan ra ni nato musugutag sa dili nagpaabot ang walay katapusan nga dili mahuman. Katapusan nga himaya mo'y gihatag sa mga tao gikan sa Dios. Muna nga nangampanya kanunay ang pulong sa Ginoo nga kinahanglan ukawon ang matag usa-usa sa pagpangalagad sa Dios. Sa milamayng simana naghiskot ta kabahin sa pagtawag diha pagsimba. Kay ang role sa mga Kristohanon mga igsoon mao ang paghatag og panahon sa pagsimba sa Ginoo. Kay sa katapusan mga igsoon, kining gitagana ni Jesus Christ nga puloy-anan, ang atong trabaho mga igsoon is to worship Him alone. Ang pagsimba lamang niya, wala na tayo laing una-unaon pa mga igsoon, wala na tayo utang pa nga itong una-unaon nga posibleng maningil nato panahon nga kita anaa sa atong panimalay. Na usahay, maglikay-likay ang mga utangan tungod kay daghang maningil. Amen. Na? Halos kada bulan, kada adlaw, pero kung balikan kas Ginoo, moabot ang rapture mga igsoon, yung madala ta sa pag-rapture mga igsoon, ang atong buluhaton dito sa langit nga matahom, mao ang pagsimba sa Ginoo. Mao na nga dinhi sa kalibutan gikampanyahan kita aron nga tuluan ta unsaon pagsimba sa Ginoo. Unsaon paghatag og panahon sa Ginoo, mao ni ang atuang hisgutan karon, ang gahom sa balaang panihapon. Giato ang gilantaw mga igsoon, kaning balaang panihapon mao ni ang usa ka sakramento, no? Sakramento nga gitudlo ni Jesus Christ aron paghandom sa iyang kamatayon. Dili kamatayon nga ma-instill sa mga panguna-una, nagisakit o gikastigo siya. Apan ang kaluwasan nga iyang gitrabaho mga igsoon, 2,000 na katuig ang milabay. Nagsugod sa iyang mga disipulo. Munang muend na po sa iyang mga disipulo. Kinsa naman karon ang iyang mga disipulo? Ikaw karon nga nanimati ug naghatag og panahon sa Ginoo. Kay dili pwedeng mahimong disipulo ang mga taong wala maghatag og panahon sa Dios. Kinsa ibalikan sa Ginoo? Katong naay panahon or walay panahon? Ang katong adunay panahon. We believe na kita adunay panahon. Unya ang panahon sa Ginoo iyang gi-timing na para nga ikaw hatagan og higayon. Amen. So gihatagan ta higayon sa Dios aron nga padayon nato na iyukbo ang atoang mga panahon diha sa Ginoo. Ihatag ang atong mga panahon sa Ginoo tungod kay mao ni ang pinaka-importante, labaw na kay naa na ta niini naghinapin or nag-alihi or naghinapos na nga panahon. Hallelujah. Doon na tayo tulog ang mga hisgutanan karon initakla sa kabuntagon. May tungod sa gahom sa balaang panihapon. Una niya ang mga igsoon, ang balaang panihapon usa ka espirituhanon na nourishment. Kanang nourishment, that means na sustansya sa atuang espirituhanong pagkinabuhi. Nourish, manarista, mahinsog ta, espirituhanong pagkahinsog. Ang ikaduha, mao kini ang pagpalambo sa atuang pagtuo. Everybody say, pagpalambo sa espirituhanong pagtuo. Kaya kanang pagtuo, espirituhanong naman na. Amen? Manang ingon si Apostol Pablo nga ayaw mong lantaw sa mga butang, imong makita ng kalibutan na. Kaya mga butang imong makita, mga igsoon, dili magdugay, dili mo hangtod. Sa laktod na pagsulti, ang tanan nga mulungtad, ang dili mulungtad, mga igsoon, moto siya ang dili tinuod. Then ang ikatulo, muli sa gitawag na to, kasiguruhan. Everybody say, kasiguruhan. Doon na may kasiguruhan na itong kinabuhi. Huban sa usa ka oras na atong pagsaysay sa pulong sa Ginoo, kinahanglan ka ng tulo atong masabtan. Sa itong una,
spiritual nourishment. Ikaduha, strengthening of faith. Ikatulo, assurance. Kasiguruhan mga igsoon. Kanang tulo ka minuto, kanang tulo ka mga content mga igsoon, importante kay na paghuman sa usa ka oras. Hallelujah. Atong sugdan mga igsoon, kini usa sa gahom sa balaang panihapon. Makita sa Juan kapitulo 6 bersikulo 35. Unsay gisulti diha? And Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst. Binisayon na to para masabtan na to mga igsoon. Ang gisulti ni Jesus sumala sa libro ni Juan, kapitulo 6:35. Si Jesus miingon, ako ang pan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Unsa di ang pan? Naghatag sa kinabuhi. Pangutana, kung dili ka mukaon sa pan, mabuhi ka? Di kita mabuhi. Matthew chapter 4 verse 4. Dili mabuhi ang tao sa pan lamang. Apan, mabuhi siya sa mga pulong na isulti sa baba sa Dios. Pinaagi sa iyang alagad. Okay? So, si Jesus mismo ang pan na naghatag og kinabuhi. Nagkaron kung di ta mukaon sa pan, literal na pagkaon. Sama sa atong gibuhat karon, mao ni ang atong pagkaon sa pan. Dili tong pan nga naa sa bakery. Dili tong pan nga gibaligya. Dili tong pagkaon nga atong gikaon nga para lang sa atong lawas. Mao na nga kanunay gisangyaw, gitudlo ang pulong sa Ginoo. May kay gayunan man ta og sa wala. Kinahanglan isangyaw ang pulong sa Ginoo, itudlo ang pulong sa Ginoo, duulon nato ang panimalay para nga atong masangyaw ang pagkamaayo sa Ginoo. Kay si Jesus mao ang pan sa kinabuhi. Ingon siya diri sa sunod na bersikulo, sunod, ang muari kanako dili na gayod gutomon, o ang motuo kanako dili na gayod uhawon. Unsay makuha nato dinhi mga igsoon sa kapitulo 6:35 sa Juan? Muduol ta sa Ginoo. Kung muduol ta sa Ginoo o mutuo, di ba? Daghang giduol sa Ginoo pero wala nituo. Amen. Di ba? Daghang giduol sa Ginoo pero wala nituo. Ngano wala sila nituo? Tungod kay wala nila gibuhat ang gisulti sa Ginoo. Amen? O yun ba tadiha? Unsay mahitabo kung mutuo ta? Unsay mahitabo kung muduol ta? Ang mahitabo kung muduol ta, dili na ta gutomon. Amen? That means na you are contented of what you are. Kontento ka sa imong kinabuhi. Muna kining pulong mingon dayon ka kay sira-sira, whatever will be, will be. Sa ato pa, kung kanang na statement ang imo ang gipaira sa imong kinabuhi, si Lord na'y bahala kung unsay may tabo sa imong